Mayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Gibutyag sa Securities and Exchange Commission Cagayan de Oro City Extension Office nga dunay ginaimbestigahan karon nga investment groups nga illegal nga naga-operate sa Northern Mindanao. Hinuon giklaro sa SEC nga ang paglambigit sa foreign exchange trading o investment dili illegal apan dunay mga grupo nga illegal nga naga-operate niini. Ani report ni Cyril Chavez. Gibutyag sa Securities and Exchange Commission Cagayan de Oro Extension Office nga karong tuiga doon na sila ginaimbestigahan nga mga grupo nga gatanyag og investment scheme sa Northern Mindanao. Kay nung duman nga similabayng katuigan, pipila ka illegal nga investment schemes ang naglihok sa Mindanao, sama sa kapa ug uban pa nga gatanyag og dagkong kantidad sa salapi. Matod sa SEC, doon na sila ginasubay nga pipila ka grupo nga illegal nga galihok sa rehiyon. Wala una sila mihatag og ihap sa mga grupo nga ilang ginamonitor. Dagan silang members sir, mga ingana. Kasagaran dili pa kayo kay grabe vigilance na mga ketang namin makita na bisag mo pa ipagsugod amon nang ginakuan dito gina-investigate din. Mga ibala na ninyo kay mag-issue na rin yung mga advisories. Dili na par sa unang aya ra may balan kung pabutuhay na ang issue nga dagan na kayo member. Dugang sa opisyal nga mas paspas na ang ilang monitoring karon sa mga susamang grupo, labi pa nga daghan na sab nga mga tawo ang gaduol kanila ug mangutana kabahin sa investment schemes. Padayon sab ang ilang kooperasyon ngadto sa uban pang SEC extension offices sa ubang rehiyon, labi pa nga didto nagsugod ang pipila ka illegal investment schemes nga nakaabot na sa rehiyon. Hopefully sa public nga dili gyud tripso mo sulod anang na mag-invite sa inyo o kuan kanang mga investment. So before that, kung pwede, moadto mo sa SEC to verify or mag-question kung naaba ni sila yung mga authority, license ba ni sila to kuan get investments from the public. Hinoon, buot iklaro sab sa SEC nga dili illegal ang paglambigit sa foreign exchange trading o forex trading, lakip na investment programs. Busa, kinahanglan gyud sutaon kung scam ba ang nasudlan. Pero kung ikaw nga individual nga nag-trade ka using a platform, dili illegal kay ikaw naman walang sa kanang invite. Aya siya mahimong illegal kung nang-invite na ka or nakay gipang pasalig, which is mo-fall na siya under sa violation sa investment solicitation. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.